Hello! Welcome back to my YouTube channel. Karon kay notice na ako si Ayan and the rest. Kaya siya'y nagatabang sa akong unsaon pag-edit sa ako ang vlog na ina-upload sa ako ang YouTube. Dayon, ning comment siya nga listen ko no nga naagi, lalaki nga naagi sa ako ang kinabuhi. Please watch and subscribe po sa ako ang YouTube channel o ayan ipakita na ko sa inyo ha ang ihang comment. Since isip mo sa kabata, normal nga gipakataw tas tong inahan og sa ako ang amahan nga lalaki jud. Pero maglibog ko or ato nga time is grade 1 to grade 3, so naglibog na ko kay lalaki ko, tapos nganong maibog ko og anak lalaki, so mauto siya murag malibog ta kay normal lalaki ta, tapos sa elementary pa na siya nga pagpangutana na anong maibog ko ana labi na og kanang basta natin classmate nga kanang arang-arangan og now, so crush dayon nato siya, dayon feeling nato nga close dayon nato ang sa kalaki, bisag mo po siya kasabot sa iyang gibati pod kay normal gatanaw biya jud siya nga lalaki ta, so ana kung limpyo kay mga panamit, so maibog dayon ta, kung gwapo maibog dayon. Ato nga panahon sa grade 4, grade 1 to grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Dayon murag magduol-duol ka sa iyahan. Dayon normal na mapila nimo nga murag mahuyang ka ba, tapos mukiay ka, tapos murag pili mo nga sexy ka imong panglakaw, pero sila nakamalay na nga mahuyang ta o mahuyang ko. Ani karon pagkahuman matingalaman sila kay nausap na si Jupiter mura magaluya, di naman muduol nato. And ani karon is naga-crush ka sa usa ka classmate nimo nga gwapo. Yun, pag-abot sa high school is musamot man siya kay ngano mas mo enhance man ang imong mga barkada, mas mo daghan imong mga barkada, dayon mo daghan ang imong mga classmate kay high school naman. So yun ni ana daghan na pud kang mga gwapo nga mga classmate, so ila-ila first day of school, so murag mubukad ang imuhang kuyos, imong kasing-kasing kay daghan naging gwapo. So inspired lami kayo ang imuhang pag-eskwela kay daghan mga gwapo karon. Dayon dungagan sa mga naay disco every Saturday kana mugara. So paani na kuno ang akong maistorya is ang nahimo mi bayot. This is not a choices in my life, but this is para sa amin, gihatag mo ni siya sa Ginoo kay wala man na mo damha kay maibog man jud mi og sa kalaki. Yes, tinuod maibog jud mi bisag unsaon na mo og pugong maibog jud sa kalaki. Dayon mas mugara kung pansinon pug ka sa usa ka lalaki, so murag kilig-kiligon pug ka din pagkahuman, so ma-develop ang inyong gikan sa inyong pagka-classmate, so ma-develop mauna nga murag feel nimo nga murag uyab na mi ani uyab na mi ani, so gikilig pug ka ambot sa iyaha nga side o kilig ba uri siya or giluod, basta mauna to, basta sa imuha lang na idaman nahatag nimo ang imong kalipay or suporta ni paghuman para na ko murag dili man ang bayot gani murag natakdan jud siya tungod sa imong mga barkada, kay ang mga barkada magud sa una is mga babae ana. So ana
Then after that, pag graduate ninyo high school is, murag mingaon man ka sa inyong mga classmates. So, magkita-kita na lang mo dito sa diskuhan. So, ana mag-auyabay na mo. Then pagkahuman man good, ang akong ma-advise is, wala dyan gina serious. Kasagara man dili sa atua is, ang mga bayot is, dili sila higugmaon sa mga lalaki. So gihigugma lang sila kung ang usa ka bayot is kwartahan. Kay ang giapas sa usa ka laki is kwarta ra gyud. Mauna day ayan and the rest. Ang akong tambag kanimo day is, kung karon nga naa kay uyab, so continue ipadayon ang imuhang paghigugma sa iyaha or paghigugmaay mo. Pasalamat mo duha nga naghigugmaay mo. Kay kami still single, nadawat na namo ang kapildihan nga wala dyan maibog sa amua. Kay ang kasagara manggod nga pangita sa lalaki is ang kwarta, ang usa ka kwarta maoy dakog power kaysa gugma. Kwarta jud ang gihabol. O dayon, salamat na ko nga nakauyab ka. Todo support gihapon mo nimo. Muhatag akong advice sa mga wala pa makauyab, so dahan-dahan lang ta ha. Kay ana, ang how about ganin sa babae nga bulagan pa man ganin sa lalaki. So how about sa tuwa nga kita bayot ra, di ba? So kini tinuod ni siya, wala ingon hagan-hagan, ni istorya lang ko. Kay ning comment man akong amiga nga si Ayan Anderes. So karon mao na siya ang akong opinion. Kay wala man gyud, ug mao ta kong ma-advise siguro no, kay murag na sulti naman ako ang tanan. So salamat sa imo ang cooperation day ug sa imong suporta Ian and the rest from Manolo, from Bukidnon. Ug salamat sa mga suporta nga imong gihatag day. So moro to wala ko laing may istorya kay murag nasulti na nako tanan mo. To siya nga kung naamoy uyab karon so higugma kay kami nadawat na namo ang kapildihan nga wa gyoy naibog sa amua. Kay ang ako ang observer nga ang lalaki gaapas ra jud og kwarta. Karon og sa mga bayot nga willing pa mangita og uyab, so ana dahan-dahan lang. Kay basig moabot nga ang panahon nga masig magmahay mo or magmahay ka. Kay hala no, wala ko naminaw ni Jupeta or nami lagi ang gina-upload ni Jupeta nga nasa YouTube, pero wala ako'y pakialam sa iyang gina-upload. So ingon ni ana, so ako lang gi-comment, ako lang gi-reply ang message, ang mensahe. Kay nag-reply man gud, nag-comment man gud si akong palangga nga very supportive kay na si Ayan and the rest. Ayan. And nagpapasalamat ko. Thank you, maura to ha. Salamat, kinasulti naman ako tanan, pero dilit po tanan ng laki nga nga murag naog sapi or manapi ra sa mga bayot ha. Dili po tanan. Pasalamat po ta nga na mga lalaki nga nahigugma po nga sama ka namo. Thank you, o kamo mga bayot, pasalamat mo nga na nahigugma ka ninyo. Thank you and God bless.